Ang suliran sa tubig ang giisip na karon nga usa sa epekto sa climate crisis nga nabatigan sa mga tao. Busa dunay mga pamaagi nga gihimo sa nagkadiyang sektor aron makasugakod sa epekto sa climate change. Sa era nato ang sitwasyon sa Sugbo, pinaagi sa akong GMA Regional TV Presents. Sa Sitio Grotto sa Barangay Ampas naglinya ang mga punduhanan og tubig daplin sa karsada. Nagpaambot sila nga masuplayan sa water utilities ug kunwa man gani basin masudlan og galing adunay uwan nga mubundag apan daw suntok kinis buwan. Dugay na kini nga suliran nila og nisamot pagyud karong panahona nga nasinati ang tinginit. Si Flora May Boris, gibudget yun ang tubig nga panglaba kay mahal ang palit nila sa tubig. Samtang si JB Bunao, kanunay maghakot og tubig distansya sa ilang balay. Pilay gasto nimo sa usa ka adlaw sa tubig? Kung makapalit mi atong MC tag-unsi nya pila kuan mi duha mi kabuok nya manlaba pa hugasan pagplato. Kuan jud. Dako jud. Lisod kayo eh. Pila na ni ka tuig? Bag-o pa man ni nag-ingon ani niya sa una ato mi sa lower magkuan kabanan og tubig. Ang kanhid sa tubig peligro usab nga makamugna og problema ug galing adunay mahitamong sunog. Busa usa ka Memorandum of Agreement ang gilagdaan sa mga tigpanuki-duki sa University of the Philippines Cebu ug sa Department of Science and Technology Region 7 nga nihatag og pundo nga 2.7 million pesos. Gitawag kini og installation of standby wells for emergencies and research kun ISWARE. Gamit ang mga ekipo og ang groundwater source, mamahimo na nga magamit kini sa komunidad isip mga first responder. Sir John, nganong nagka-come up mo ani nga project? Atog yung sir, inspiration is katong naigo ta sa Udet, no? And nag-suffer ta sa walay kuryente. Of course, walay kuryente unya. Kay walay kuryente, watay tubig. Kung naatay mga standby nga wells, nga pwede na ito siya magamit in terms of emergency. Ang saltwater intrusion sa Cebu was already known. Pero ang among gitanaw ini is how safe pag yun ang tubig nga atong kanang gigamit, no? Water climate crisis kini ang paghulagway sa mga eksperto sa atong nasinati karong kakuwangan sa tubig nga kinahanglan nga masolusyonan pinaagi sa paghimo og mga butang aron dili kita magrabihan sa problema. Matud ni Nigel Banyasya nga tuig 2022 pa naghimo na ang DRRMO sa Dakbayan sa Lapu-Lapu o Community Water Resource Development and Fire Hydrant Program diin gihatagan nila og gahom ang katawhan sa paggamit sa ilang katakos isip mga first responders. Ipangita na itong tubig or puso sa asa dapita ang high-risk areas ng itatag puso within the community atong kitauran og tangke. Ang tangke tunay capacity of 4,100 liters, then gibutangan sad nato siya og water pump o fire pump. Mukapin sa 30 ka mga water facility na nga dunay fire hydrant ang itaod sa mga fire hazard o flood-prone area sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kandakan gyud og kining assessment, risk assessment sa area kung say degree sa hazard, ang mga vulnerabilities. Ngitanaw na nato nya ang source pod sa tubig within that kining facility. Kini ang zone imbaw sa Barangay Kalawisan usa ni sa fire hazard o flood-prone area diri sa barangay. Suway kapilian ang mga mulupyo diri. Sunog ug baha ang naghatag og peligro kanila. Katabang ni dako sir kay daghan kani mga balay diri makuan ba. Ya layo ra kay karsada. Magdako gid siya makatabang para sa mga katawhan diri dapita. Giklaro sa kapitan sa Barangay Kalawisan Arcelito Piho nga dako gikatabang sa katawhan ang programa. So they can respond on their own dihang dapita. So at the same time, makakuha po ang mga tao sa tubig for their daily use. Ang Dakbayan sa Lapu-Lapu adunay 19 ka mga barangay sa mainland ug 11 usab ka mga island barangays diin mo abot sa tunga sa milyon ang total population matod sa head sa CDRRMO. Nagsalig ang isla sa magtan sa supply gikan sa Metro Cebu Water District kun MCWD apan kuwang gihapon kini ilabi na nga paspas ang pagsulbong sa mga industriya nga nanginahanglan usab og tubig. Unsa ka grabe o severe ang problema ang krisis sa tubig diri sa Lapu-Lapu? For a long time, it has been severe problem.
sa Lapu-Lapu. In fact, sa effect aring severe problem aside from the low pressure or no water at all, tunay na impact sa health sa mga tao. Dagan ang nangasakit sa waterborne diseases, no? Because of the lack of water. Samtang ang MCWD sa ilang bahin, nangangkon nga inanay ng mikunhod ang surface water source nga naglakip sa buhisan ug haklupan. Apan aduna pay igong supply gikan sa groundwater source, bisan pa man ini mitambag ang water utility nga magdaginot sa tubig. Kini ilabi na nga 80% base sa pag-asa nga mahitabog yun ang El Nino phenomenon. Kining ato ang bulk supplier diri sa North, kining Mactan Rock Industries Incorporated. Kay surface water man sad gud ni ang ilang source diri sa Kotkat River. Ang ilahang planta anaa sa may kabadyangan sa Compostela. So from 10,000 cubic meters ang usual nila nga supply to MCWD, ni-reduce ni sila karon to 5,000 cubic meters per day. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.